Mayong buntag dan na to murag na uwahi gospel. Jesus talks about himself as the bread of life. Niya ang sa unang pagbasa nga atong nadungog sa mga buhat sa mga apostoles. Ini na ang dakong epekto diha sa nabanhawng Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an, ngadto sa mga naghupot nini nga pagtuo diin ining bahina sa atong unang pagbasa. Gisugo si Filipe sa anghel ngadto sa usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw nga nagbasa sa basahon sa kasulatan aron nga ipatin-aw kaniya unsay gipasabot niini. Unya wala madugay nabunyagan kining eunuko nakadawat diha sa gasa sa pagtuo sa nabanhawng Kristo, no? Nya wa nagpabilin dito si Filipe kundili na matikdan niya nga tuwa na siya sa laing dapit sa asuto o nagpadayon sa pagwali sa maayong balita sa tanang lungsod, no? Diri sa ebanghelyo naghisgot mahitungod sa paan sa kinabuhi, no? John chapter 6 maybe sa wala pa manghitabo tanan ang maong mga pagpasakit o kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoo. Murag wahi gamay naguna ang atong unang pagbasa nga sahay bisan kung kini lamang nga mga arrangement makaingon ta nga ang naguna nauwahi ug ang nauwahi maoy naguna, no? So, sige lang, we know unsay gipakahulugan ni ining tanan sa pag-ingon ni Jesus sa iyang pagpadayag ni Jesus sa iyang kaugalingon. Una, sa ebanghelyo ni San Juan, si Jesus mismo ang miingon ngadto sa katawhan nga walay makaari kanako gawas ko ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya. Walay makatuo kanako ug sa tanan akong isulti gawas ko ng Dios maghatag ni ining gasa, no? Paralel sa unang pagbasa, no? Walay makasabot sa tanan nga gipadayag sa balaang kasulatan gawas ko ang Dios maghatag nini nga mga gasa, no? Sa dihang nangutana si Filipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal miingon, unsaon ako pagkasabot kung walay magtudlo? Unsaon ako pagkasabot kung walay maghatag kanako niining mga pagpadayag sa maayong pagtulunan, no? Or sa laktod nga pagkasulti, unsaon ako pagkadawat nining mao nga gasa sa pagtuo kung dili ihatag sa Dios kanako? Mga mingon siya sa katapusan nga ani ay tubig nganong dili mo man ako bunyagan, no? Nagpakita kanato diha sa bililhong gasa sa unang sakramento nga atong nadawat, ang sakramento sa bunyag. Diin kita nangahimong mga anak sa Dios, diin kita unang nakadawat sa bililhong gasa sa pagtuo, no? Walay makadawat kung dili ang Dios maghatag niini nga gasa. Walay magpabilin diha sa makahuluganon nga pagpadayag sa pagtuo kung dili ang Dios maghatag niini nga gasa. Ug dili rang po diha hutob nga humanato madawat ang gasa tapos na, no? Ug wala na ipag-atiman sama sa bisagon sa nga gasa nga atong madawat sa literal o sa tawhanon nga mga pagpakahulugan o kalibutanong mga pagpakahulugan. Nung dunay muhatag kanato whatever gifts, no? Material, no? Or unsa kung ato lang ibutang sa daplin o dili atimanon o maayo, no? Dili gihapon kining maghatag og
dugang o nindot nga mga pagpakahulugan sa kinabuhi. So ang atong pagkabinunyagan, ang atong pagkadawat nining bililhong gasa sa pagtuo, pagka mga anak sa Dios, pagka mga binunyagang mga Katoliko, kung walay dili ubanan sa kinabuhi sa pagampo, pag-apil sa mga kalihukang simbahanon, o matag karon og unya sa paghatag og kalanon pinaagi sa pulong mga sakramento. It is not just about receiving Jesus' bread of life diha sa santos nga pagkalawat, kundi sa kinatibuk-an gayud sa iyang kinabuhi, iyang pulong, mga pagtulunan, o apil na niini mga sakramento sa simbahan, o uban pang mga kalihukang lambigit diha sa Kristohanong katilingban. Kining tanan kabahin gayud sa kinatibuk-an nga kalanon sa kinabuhi, ilimnon nga espirituhanon nga matag karon og unya atong dawaton, atong salmutan aron nga magpabilin nga mabungahon kini nga bililhong gasa sa Dios alang sa tagsa-tagsa kanatong mga binunyagan. Ug dili ra po diha magatiman kita kun dili kita usab sa atong pagpaambit nini ngadto sa uban, kahatagan og pagpakahulugan ang tagsa-tagsa ka mga binunyagan. Pinagi sa pulong, pinagi sa mga pagtulunan sa atong Ginoo, mga sakramento, uban pang mga kalihukang katilingbanon, nga unta ngadto-ngadto maila kita sa integral nga mga binunyagan, mga bahin sa atong simbahan Katoliko, maila kita diha sa atong pagkabinunyagan dili lang sa pulong kundi usab ngadto sa buhat. Kay gipakaon mo nato ang atong kaugalingon sa kanunay, sa kalanon nga espirituhanon, sa kalanon nga naghatag sa kinabuhi o kinabuhing walay katapusan. Hinaw paunta.